Thank you, Ellen, sa bagong washing. Siyempre, deserve ni mo palitan og bagong washing kay dili mong gusto nga madaot imong beauty sa panlaba. Kay kasagaran karon mga asawa no magsigreklamo kay ilang panlaba handwash bitaw. Di ka gusto ka po yan ang likod. Di ko gusto ka po yan imong likod kay gusto nako makapoy ka sa Katrin. Gusto nako kapuyan imong likod pag bench imong likod ba ha? Nga na akong gusto nga kapoy sa paglikod. Worth it to di mong gipalit nga washing nga 80% dry. Nanawa ka. Mao gali no sa atoa pa. Dako pa kayo kag kusog para unyang gabi ha. Magaling. Kuya kay ano? Di palit pa ka ba ang washing how? Ano daw si Jadiri? Wala magbuot man ka mapalit ko bagong washing Maricar. Ako sa una gipalaba ko nimo sa sapa. Miskag buntis ko. Alangan ampay man pud nimo mong labas sa sapa. Siyempre Mr. Lem, ganahan ko gadahan makita sa beauty. Balik lang makamupalit siya washing. Mga baga wag now. Nagpalit-palit pa mag-washing niya, wala mo kasustento ka perino. Mami! Di na mo guna kailangan sustintuan kay na mo guna sa mong Pinoyanan. Tungod sa imong kakulangan sa imong sustento Mr. Lem. Dako na si Perino kulang gyapon ngipon. Kunahuna Maricar di na ko na sala. Gitago nimo si Perino sa akuha, gipaampon nimo siya. Wala kay karapatan maging anak sa ko Mr. Lem. Wala ka kabalo Mr. Lem, pila ka Amerikano ni agi sa kuha para lang makakwarta. Pila ka mo agi sa. Uy, aray ko. Wagi ikaw ikat kakadyo ka. Hala grabe ha, hinay na tula. Ikat kakadyo ka Marika. Proud man di ko nga igat ko. Magbuot. Pila na ka Amerikano sa atuwa pa Maricar. Mura na nag-imburnal. Tanawa niya yung doha. Ay alang Maricar, kay mura na nagkanal. Bahalag mo rin kanalan ni Mr. Lem. Ang importante, dagang kong kwarta. Ha? Dagang ka kwarta? Ang imong gisayang sa una, milyonaryo na. Sino ka milyonar? No, don't touch me. No. Wait sa Maricar, basi Dili ko easy girl. No. Paminawa sa basig. Ako Maricar, basi pwede pa ako makapangayo pa sa ilo. No. Awar gud niya, basi pwede ako na maamahan ani. Excuse me. Naitagiyaan katsawin Pila nam din nakabulan buntis? 13 months. Ilan ayaw patinta lang ng kwarta ba? Oh, shut up! Hindi ka pilapil diya, paliton hindi ka sunugon. Dili na. Istorya sa ning Maricar kay. Si pangaway dira ba sure ka? Sabi gusto nimo mabalik ko sa imo dili. Mabalik. Unsa man ibalik na to tong relasyon? Ibalik. Asa naman lagi mong hair extension ning mubo naman lagi ni. Mabalbas ko. Nagpabalbas. Tanawa din ako. Digit lagi mo kwarta diri Maricar. Ambi dawi. For you na, for you. Tayo patintag mo. Kining kwartahan, Mr. Lem. Kung kalibangon ko, magamit ako ni. Ako rin ni pahin. Moro na akong ipang ilo. Tuwa na nimo Maricar oy. Yes. Mo na balik na sa kuha. Ay, nalana ko yan. Dagalay ka kwarta pero hugaw ang tiin. Grabe ka maninood man ka. Pamili, Mr. Lem, asa man ka anak? Sa gwapa nga walay kwarta? O sa gwapa-gwapa nga grabe kwarta? Mr. Patinta. Ay, Maricar. Pasinsa jud kayo ha kay ang akong gugma dili mapalit og kwarta. Tigil ka mahangi, Mr. Lem. Mo down payment ko. Sige na ba? Ano? Kabalo ka Maricar. Kini, mo na akong tinood nga kayamanan. Bali mo gipili. Gipili pa na mo siya ron, kaya na pa kay kwarta. Pero kung mahutda na ka, biyaan nagyapo ka na niya. Bah!